Adin, may live pa sa student na taga-bukid nga si Kabukid for today's video mga guys. Maadjong adlaw, so kaniday nga adlaw kay kanang padulong di ko nga na sa baol kay kanang manguha ko gabono ta iskabaw. Manguha ra ko gabono kay kanang akong iabono sa akong sibujas. Mautong nilugsong dajon ko sa among baol kay kanang damay daghan ditong ta iskabaw. Daghan magud ka adyo direk ta iskabaw kay kanang wala man puy laing manguha kami ra manggod. Ganahan ka adyo ko mo abono aning ta iskabaw kay kanang lami manggod si jag tubo basta mao iabono. Kay nakasaway na magud ko nagabono kog uhot ba wala man joy lamig tubo unya nakatry pug kog ta iskabaw nice man jud si jag kaadjog tubo. Mao nang kung manguha ko dili jud ko maproblema kay kanang daghan man lagi diri sa among lojos balay. Kaniday kong gipangtanong mga guys kay kanang ako jud ni si jang abunuhan pirmi kay kanang baligja man lagi ni nako sila sa talibon. Sa wala day kahibalo kay kanang mga adtuan day ko sa terminal sa Talibon kay maninda lagi ko. Unya balik na ta sa akong gibuhat so diha kay kanang padulong na ko muuli kay hapon naman lagi ni. Unya pag-abot ako dajon sa garden kay kanang giabunuhan dajon ako aga kong sibujas. Ganahan na kadyo ko magtanaw sa akong sibujas kay kanang lambo naman lagi ni si Jaka adyo. Ang kaniday nga sibujas sa kay kanang pinalitra po rin ako sa merkado ako ra pong gitanom. Pag human ako pangabuno kay kanang nagbalhin ko sa akong luya kay gamay ra man lagi ni si Jag sudlanan. Gitanom ra man gusto si Jaka sa basidyo sa gatas. Pag human ako pananom sa garden kay kanang nagtanda na ako sa kanday kay kanang kuhaon naman lagi ni nako sila. Ako man gud ni silang ipanilong tanan kay kanang luoy magud ka adyo mauwan-uwanan basta gabi kay diri sa amo taga gabi maguwan-uwan man lagi Jaka kanang perting inita sa adlawan. Pag human ako panilong kay nagkuha dajon ko og kumpay kay kanang akong ipakaon nila. Pag human ako pangumpay kay kanang ako dajon gihatod nila kay aron makakaon na sila. Og dinhi na lang tanin Joko tob daghan ka salamat ninyo ha.